Drama presents Handumanan sa awit. Ano pala siyang kaagi karoon, makikinig sa kababay nga taga General Santos City. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga Bebe. Dili lang ta magbuwag. Samtang wa pa kita masakpis akong asawa. Hanong mo na lang ni nato ang atong pagpakabuang. Mahal ko ikaw, Leo. Andam na kong buhatan ang tanan. Dili ka lang mawa na ko. Nabuang ka na gid. Oo, nabuang na ko. Og mabuang gibog sabot ko magigbuwag ka na ako. Maghihikog ko. Huy, ngano ka? Kaganiha ka pa mang ingon sa wa mahimutang. Nganong ako makita si Sir Leo? Absent siya? Wa di ka mahibaw? Ha? Ni-leave siya, oy, 2 weeks. 2 weeks get away kay wedding anniversary man nila sa iyang asawa. Og tuwa sila sa Bora. Gift nila sa usag-usag. Tupag ka, Leo. Tupag ka. Tupag ka. Nagsabot na kang di ka manawag. Nga ako manawag mo. Nga naman, nagduog mo sa kama sa imong asawa kay wedding anniversary ninyo? Ha? Mas maayo ba siya muna sa kama kay nako? Igo na niya na. Nabiya ka lang gani nga wag gani masultin ako. Mura ko mabuang nga maguna-una. Kung gusto kang magpabilin kita, stop calling me. Okay? Magsulta lang niya ta. Okay, bye. Hello? Hello? Leo! Leo, magsulti na ta! Leo! Leo, ganong iyo manigibuhat na ako. Ngano man. Ngano? Hey, girl. Naunsa ka naman, uy. Mahubog kay ana, uy. Gusto na. Gusto ko mahabog. Para malimot ko sa kalibutan. Sakit kayo akong dugan. Girl, gisultihan ta na bagit ka. Nga dakong sayop ang imong papagkirelasyon sa atong boss. Dako pa siyang minyo. Mahal ko kayo siya. Unsa man, ha? Gusto mo na lang gibukon ang imong kinabuhi? Tungod sa imong crazy love kan Sir Leo? Buang ka, gyud. Oo, buang ko. Nagkasabot ka. Nabuang na gyud ko. Naimutang ka na si imong katri, ha? Katog na. Pahuway na. I-relax na ng imong huna-huna. Mahal ko kayo siya. Anong di na mo makasabot? Girl, una pagsabot ang imong kaugalingon. Una may makasabot nimo, okay? Dili ko ikaw biyaan. Ani na lang ko matulog sa mga apartment. Kaya tingaligon sa mahitabo nimo. Sabado man sa ugma, wati trabaho. Kuyugan ko ikaw din, he. Ani na lang ko matulog. Unsa? Mularga ka sa Boracay? OMG! Nasayod ako sa resort nga ilang listahan ni Leo. Nagkinalang ko og bakasyon. Mao nga mo apas ko nila sa Boracay. Unsa? Don't worry. Sa kasikbit na ko nga resort. Not exactly the same resort nga ilang listahan, okay? Imposible ka. Nangita ka lang din og rason nga masakpan ka mo si Sir Leo siyang asawa. I'm ready. Kung maabot naman gani nang kayo na, I'm ready. I-fight na ko si Leo. Og ikaw? Do you think i-fight ka ni Sir Leo over siyang asawa? Ha, baby? Habi ko pagdili na lagi ko ni mo aniyo. I miss you. Nabuang ka na gid, baby. Buhay ko. Dili ko magdugay. Nangita ako glusod sa akong asawa. Aron ko makalakaw. Anong hindi ka din, eh? Iapas ko ni mo. Tungod kay kimigaw na kayo ka ni mo. I love you. Yes! So exciting! Oh my God, baby! Pero sigada na ni mo, oy. You know what? If there's a will, there's a way. Nagtabog-tabog si Leo.
Nako, og sa iyang asawa. In short, wa niya masolo si Leo. Bebe, Ah. may bisita ka. Bisita? Kinsa? Ato lang sa conference room. Ito siya magpaabot ni mo. Hi, ma'am. Good morning. Ikaw di ay mo nangita na ako. Unsay akong ikaalagad ni mo, Mrs. Oh, isakpa ko ni mo. Marika! Marika! Ay, pero ako mo! Nasayad kong niapas ka sa kumbana dito sa Boracay. Iwa ka gin makaanto sa imong kakatol. Magdili ka makadinay. Nabasa ko ang tanan mong mga text. Ug sa kadaghan mong call sa kumbana. Ako siyang gibawian og cellphone. Tungod kay nagduda na ko, tungod kay kalit lang siyang mawa. And I made him choose between nimo ug sa among pamilya. Ug kami ang iyang gipili over nimo. Do you get me? Murisay na siya, tungod nimo. Ug mao nang ani ako. Tungod kay ako mo naghatod sa iyang resignation letter. Klaro? Homewrecker? Niresign din si Leo sa intrabaho ug naputol ang among communication. Ang kunon ko, nawa na ko sa hustong panguna-una tungod sa makapabuang kong gugma kaniya. Late realization nga dakong sayop gid ay ang akong gibuhat. Dini na lang kutob. Daghang salamat. More power sa RMN. Mao kato mga hikalang taagi ni Bebe nga taga General Santos City. Ang mong taagi kibata ng duwa sa radyo ni Miss Mera Luna Tumulak o kapos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamusap mga hikala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang nining Handumanan, Handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamit. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong Handumanan, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwanan ko sa pangan nga Minchi, 32 anyos, minyo og may usa ka anak nga lalaki. Itago na lang sa mga akong address kay dili maayo kining akong sugilanon. Punto legal kini. Kabahin kini sa among kahimtang nga magtiayon. Aron iyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Hailey, Uy, nasuroy man ning akong amiga dinis amo. gilaay ko sa amo eh. Nagkawid lami man ang among pagpuyo ni Ronnie. What? Nga kasweet ninyo ni Ronnie kanina adto sa uyab pa mo? Abisan gud og bag-o pa mo minyo, di ba? Unta. Pero diyan nagkaanak ni nausap naman siya. Uy, nga naman. Ambot, ambot na niya. Ganit na siya kausap. O halos wala'y panahon ako. Sige na lang busy sa trabaho. Uy, basin og daylain. Ha? Murag wa man sa kanamatikdan nga ingon ana. Le, kahit temprano man siyang mauli sa amo sa bahay, humas trabaho. O gusto mo sa danging intrigo na akong sweldo. Kun mao, nganong kalit man lang nausab ang imong bana nimo. Unsa makahinungdan? Ay, siging pangutahan na, ana. Uy, ingna na siyang busy lang ko sa akong trabaho. Kakita ko man tingali. No, so ay gani, dadon ko ng akong paperworks din sa bahay, di ba? Sige. Nakasabot na ko. Oh. Nga ka ng ibang trabaho, may akong karibal ni mo. Mitzi, Ma, ibilin ko sa sidudong alwin ni mo, be. Uy, naunsa naman kami, Chi, uy. Karon nga dako na ning akong apo, nag-anad ka na magsigiglaag og imo. Ma, ang alam magbag-unsa kusbay, mabuang ko dito. Gabi pa bayang maulis Ronnie. Muna magmola lang ko. Umutan o ba kong sini? Puyo pagkagbay, Michi. Ug kanang itan-aw mo og sini, itan-aw mo palang nagsalidas inyo, matagbaw ka pa. Ma, puol kay masigig tanaw og TV, ma. Gusto lagi kong laing palibot. Ay, na, lagmit bayaan ang asawa magsigiglaag, makakaplag. Unsa ba? Lagmit kang makasa sa imong banaan ako magsigi kag laag. Ma! Sige, bago sa lidar na. Ay, putalan ako sini, oy. Ay! Sorry, Ako mga sorry ni mo. Kay nayabaw yung popcorn. it's okay. No. I know it's not okay. Padong ka bang mo tanaw og sige?
Mutan awas ako. Share na lang tani akong popcorn. Ha? Abi mo, I met a guy and I like him. What? Are you crazy, Michi? Yes. And that's one thing we have in common. We're both crazy. What do you mean? Minyo ko o minyo siya. Pero dili siya kasado. And then? And because we're crazy, we find nothing wrong with that. What? Are you crazy, Miss? Sige, balik ko eh. Inapulis may mga buang. O paliw lang ko na, be. Pahinaya ang bultahi ang imong mata, pagamye, suwaw kaayo, sigara. Oh my God, ni mo, Michi. Ayaw pa himusli ang kaway panahon sa imong bana ni mo. Di kinahustong irason ni mo tungod kay buotan ra si Ronnie nga imong binuangan. Human na noon. Unsa? May nahitabo na namo ni Rex. Makapila na kahigayon. Oh my God, Michi. Ikaw pa ba ni nga akong amiga? Yes, this is still me. Kung may nakita ka mang kausawa na ako kana tungod sa pagkuwang sa akong bana na ako. Michi. Diyagi kaila ko si Rex, kalit lang nawang akong gugma sa akong bana, o natakli nga to kang Rex. Tungod tingali kay may panahon siya nako, ikumpara sa akong bana nga sigilang busy sa trabaho, nila na jud og pila ka tuig nga sige min kita-kita ni Rex sa mga paborito namong private place. Og niabot ang higayon nga namabdos ko sa anak ni Rex. Unya, Oh, unsa? Mabdos ka? yes, Ronnie. Mabdos tingali ko. Kay wa man ko riglaha karon. Ug nga nung mamabdos man ka. Usa ko na pagutanaha, Ronnie. Tagsara ta mahitabo, oy. Ug sa katapusan tang nahitabo, nagtimaan ko ato. Padung kang dugon ato. Ug pagka next 2 days, kidugo ka na. Ug man ato, wa na ko kahilabot nimo. Unya nga nung mamabdos man ka. Ha? Ronnie, Nagduda na yung bana? hinungdan nga ako kininggiin na ng tambal para pakuha, Rex. Di pa kuha mo nga to, anak? Gusto kang ipapriso ta sa akong bana? Michi, Sa akong paminaw, may namatik din ang akong bana na ako nga nagbinuang ko. Kaya nagduda na ko siya nga diliing akong imabdos. Maong panagsaan lang na to atong panagkita, okay? Sa talang una ko ni higayon na, haba? Mitzi, dali. Tupad ako. Kay may ipatanaw ko nimo sa akong laptop. Ngano ba? Unsa ba di ay kanindot aning maong hotel? Nga kanon mong dinhi sa imong laki? Nasundan ta mo ganina. Ug nasundan patasab mo sa miaging simana. Giusban ko lang ganiha. Kay gisiguro ko lang kung kamo pag gihapon ang magkuyog. Ug makapila na sabdi ay mo kit isa ako mga kaila nga mo'y una ni sulti nako, usa ko kamo planohang sundan. Ronnie, Ay kabalaga. Dili ko kamo unsaon. Apan ayaw na gyud paabot nga mo hilabot pa ko nimo. Tungod kay hugaw ka na. nagsige na lamig away si Ronnie. Ugwa na siya maayang tinagtan ako. Ang cellphone ni Ronnie, ni Bagting. Ang ni-appear nga contact photo sa nagtawag. Pictures sa kababae. Nga nagsabak og bata. Suwayan ako ito ba? Pero dili lang kumutingog. Paminawon ko lang kung sa kinsa. Hello, Ron. Asa ka naman? Aparado na kayo nga tong anak, oy. Ikaw manggod, imo manggod nagisaran nga isuroy sa mall kay palitan nimo og airgun. Haman noon o, nagsigit apura. Si Ronnie, may anak sa laing babae. Nahimo naman na kong away sa kumbana ang maong hitabo. O sa iyang kalagot, giangkon yun niya sa akong atubangan nga mas una pa din siya nagbinuang kay nako. Mao nakapangisog-sog ko, bahin sa akong pagpakarelasyon sa lain, tungod kay patas na mi. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, maka-file pa di og kaso nga akong bana bahin sa among relasyon ni Rex, nga mas una man din siya nagbinuang kay nako? May anak pa yun sila sa iyang babae. Ikaduhang pangutana, sa akong bahin isip asawa, may katungod basag ko mo pa sa kagkaso sa kumbana nga parehas mamingduha nga nagbinuang sa mga komunyon? Mahimo ko maghimong ebidensya ang ilang anak sa akong kaso? Ikatulong pangutana, kung pananglit, ikihagyog ko sa kumbana. Mahimo pasab niyang ebidensya ang ako medical records sa akong attending doctor sa diyang nakuhaan ko sa among anak ni Rex? Ikaapat nga pangutana, may pruhan pa bang mapildi ko sa kaso
Kung magamit lang kog public attorney, samtang siya private ang iyang abogado? O mapriso ba gyud sila, kay may anak man gyud sila? Ikalima og katapos ang pangutana, kung magkabuwag man gyud mi sa akong bana, asa man unya ang kustodiya sa among anak, nga hapit naman kini maulitaw. O may katungod pa kong mga yugbahin sa among kaptangan, nga nakasado mi? Bisan og siya pa'y namalit ni ining tanan? Palihog tabangit ng bagi ko, kini ang akong suliran, Minchi. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta ko yung tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gyapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Muna na mo pagdugay, padala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello mga sukintig paminaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Hinaut unta nga kada paminaw ninyo sa mga programa na agin mo'y makuha nga inspirasyon ug leksyon sa mga drama o sa mga tubag sa mga pangutana. Yes, naagad for sure. Yes. Sa letter sender Ang karong atong letter sender, adlaw. partner, si Minchi, 32 years old, wala gitago ang iyang address. Punto, wala Gihatag iyang address. So gitago ang iyang address. Gitago ang iyang address. Ay, nako. Duha ka negative, no? Oh, positive. Duha ka positive, no? So, gitago ang iyang address. Punto legal ni siya, partner. Maayo pa og dagan ang ilang relasyon sa iyang bana dihang sa manag-uyab pa sila hangtod unang mga tuig sa ilang kaminyoon. Apan dihang nakaanak na sila, nagkawala na'y gana kay wala na'y panahon ni Minchi ang iyang bana. Pirmi na lang busy sa trabaho. Maong nakapangabit siya kang Rex. Nilanat pa og pila ka tuig ang ilang relasyon. Ninabdos pa unta siya kang Rex apan iyang gipakuha dihang nagduda na ang iyang bana. Kung hangtod nga nasakpan gyud sila sa iyang bana. So kadto sige na lang silang away sa iyang bana. Apan nakabaw siya og panukmat sa iyang bana dihang naibawan sab niya nga may lain sab di ay kining babae ug may anak pa sila. Boss-boss ni sila, partner. Boss-boss. So, unang pangutana, makapayad ba di ay og kaso ang akong bana bahin sa among relasyon ni Rex nga mas una man di ay siyang nagbinuang kay nako ug may anak pa gyud sila sa iyang babay? Unya, nga naman di ay nagbinuang siya nimo, kanadeng imuhang gibuhat, makaingon day kang okay na kay nagbinuang siya nimo, nga nagpabilin manggihapon ng gidili sa balaod nga ang kanang babae, nga minyo, di gyud pwedeng makigrelasyon og laing laki nga di niya bana. Di pwedeng makighilawas og laing laki nga di niya bana. Wa man nagingon nga except kung ang iyahang bana ning una, wa man ingon may inaana sa balaod, no? Bahog nga ingon ana, so dili pwede nga Baus-baus. pwedeng baus-baus, no? So, ikaduhang pangutana. Sa ako sang bahin isip asawa, may katungod ba sab kung mupasaka og kaso sa akong bana nga pareha man ming duha nga nagbinuang sa among kaminyoon? Mahimo ko bang himuong ebidensya ang ilang anak sa akong kaso? Di manggod na, like I said, lahi manggod og kaso ang mapasaka nato ngadto sa lalaki nga minyo kumpara sa ato ang mapasaka nga kaso ngadto sa babae nga minyo. Ang lalaki kung makaanak lang ug laing babae, di gyud na nimo makihaan per se tungod lang nga nakabuntis siya. Gawas kung sa pagpamaagi sa iyahang pagpakigrelasyon sa lain, ikaw nga babae ning suffer ka og kanang gitawag nga psychological, mental, emotional nga abuse, then pwede ka makakiha niya under 9262. No, kung wa po na niya gipuyo isip asawa, no, in a scandalous manner di pud kakakaso og gihapon og concubinage. So magdepende, no? So, Kung magdepende saon. sa sitwasyon, no? Kuan, present or current nga sitwasyon, no? May katulong pangutana. Kung pananglit ikihag yun ko sa akong bana, mahimo ba sa niyang iebidensya ang akong medical record sa akong attending doctor diyang nakuhaan ko sa among anak ni Rex? Natong na-abort ang iyang bata. Kana siya katong inyuhang katong panghitabo ninyo nga na nakuhaan ka, no? Tungod atong inyuhang pag-away ni Rex. Pwede gud nimo makihaan pod ang imuhang bana.
no? Pwede unintentional nga abortion, no? Ang tawag anak kay kibaw siyang mabdus ka niya mo imuhang na dangatan o niya in the process nakuha hinuon ang unborn child nga imuhang gisabak kay kung panalitan man gani ikaw nga babae minyo makasuhan ka kay nabuntisan ka og laing laki unya evidence man gyud na nga nakakommit ka og adultery wa man koy labot ang bata sa kiha. No? Di man gud malabot ang batag priso kung makonbikto man gani ka unya maanak ng bata di man gud na ilabot sa priso so di gud unta na siya labuton sa inyohang mga violent tendencies ug sa inyohang mga kalagot sa usat usa kay inosente man ang bata di ba? Alright. So ikaw pat nga pangutana, may puruhan ba nga mapildi ko sa kaso kung mogamit lang ko og public attorney samtang siya private ang abogado? Hoy, wag yoy kalabutan ang kompetensiya o ang kaayo o kamaayo sa usa ka abogado base sa asa nga field ug office siya nagpractice kay pareho raming tanan abogado, pareho raming tanan ni pasar og ni take og peting lisura nga bar exam. Yes. So mapa public attorney's office man, mapa fiscal man, mapa private lawyer man, kung private lawyer man gani dako nga law firm, gamay nga law firm, solo practice wa gyud na magdepende ana ang kamaayo sa abogado. Yeah, dili magpasabot nga kung public attorney's office ka minus ka og intellectual level kaysa kadtong mga pribadong mga abogado, no? Pareha ng mga bright na sila, mga bright mga gani ng public attorney's office. Kay tungod sa kadaghan nila gihandle nga kaso nahasa na sila. Kaysa sa uban nga ginagmay ra pud og practice, di ba? So di gyud ka kingon pareho ra gud na sa public ug private nga doktor, di ba partner? Uy, sa pribado di ka nga Kay doktor. mas maayo ka kaysa nas Ay, maura gobyerno. man ang gitun-an nga medisina nga kurso. Ug sa inong experience mas experience pagdaghan og naa sa government. Public o government hospital tinuod. So ikalimang pangutana partner. Kung magkuwang gyud mi sa magbuwag rather gyud mi sa akong bana, asa man unya ang kustudya sa among anak nga hapit naman ni maulitaw. Ug may katungod Bakuno siyang mangayo. Ug bahin sa among kabtangan nga mga kasado mi bisan ug siya pa ang namalit ining tanan. Conjugal man na siya ang pangutana man gud kinsay guilty spouse ninyong duha pero with regards to the custody sa bata kay padung naman na maulitaw meaning above 7 naman na siya no naa na siya katungod o pwede na siya mo pili kung asa siya nga asa siya nga ginikanan gusto. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. O mayong adlaw.